Ay, ang buntag. Oh. Oh, ito man. Pwede ko makapamaraig sa imo atay? Ito man. Magpapaga lang ko sa kong naong ba? Gusto mo yung lagay? Hindi pwede may mga ayaw bisag 100 tayo, kinahukdan na yung gasolina tayo. Huwag may alin. Wala kaya lim. Oo. Pero kanang tayo, huwag mo ito kanina, hatagan dalawa mo. Tay, Hatagan dalawa mo kurta. nag-aamin ni mo kwarta. Oo. Kapsa mo kasulin lagyan? Hukdan lagi mo tayo. Okay. Basing wala na kay kwarta di ay tay. Ay, nakakurta. Ha? Kaya dito ako nito, kamay. Ako nagagay. Pamagay kami nyo. Lagi tayo na. Ko, anak. Mabanbahin lang daling. Lagi ka buhay ah. Grabe ka gutom na tayo, wala po may panunto ba? Tom! Para gusto ko nung tapay pagtungan mo. Ha? Tapay pagtungan mo. Audiay ang luto. Na may luto na mo, pero huwag yung sunaan na magtuwa pa ta. Ano na yung magkapakot mo. O kung magtuwa lang ka mo kapakot ka. Salamat kayo ni mong gihatag tay. Pagtuwa na ba? Ikulang na tayo magkakawa. Salamat na ni mong gihatag tay ba? O, sino? Salamat. Unsa na may panginabuhi nimo tay? Mauro rin dong, tiguwang naman ta. Balik siya rin lang na ituan. Okay, bali, kuhan ka kaning imurang gi-rolling. Oo, ruling. Salamat kayo sa imong 100 kaya. Oo, salamat po. Dako nyo kayo katabang ba? Buligan ba kasi Ginoo tay ha? Dagang grasya ba? O, ginugay na ito lang ito. Nga tay, Ginug. di na ko maglangay tay ha. Oh. Ay. Ano din ang kuwan? Ano lang yung ano nga. O nay, naghangyo akong tatay ba? Ano pilag? Nautdan lagi may gasolina nay. Oo. Tagaan ko ni tatay isa gatos. O, di ba? Salamat. Salamat kayo sa inyong kamayo nga gipakita sa tong isig kataw nay ha. Tay, ha? Bukat ka. Bul- Una kami kuliah, dili man tamada dito sugdan na ning atong na mga bande. Mao gyud tay, mo na gingon tay no nga. Hatagan kay ikaw mo Ginoo nga hatag kay paghatagan. Hatag og na mga yo Oo. nga labi na nanginahanglan. Salamat kayo ni tay. Oo, sige daw. Pero tay, di ko magkuhan tayo tay. Kaning nagpasumangil ra ko tay nga nahutdan mi gasolina tay, di testing ra ko sa tao nga maayo. Kaya imong gihatag sa kuha tay, bisag gamay ra imong halin, pero imong gihatag sa kuha na ibalik ni sa Ginoo mo na gingon tay og muhatag ta sa atong isig ka tawo. Nadyo mo balik kag grasya sa tuwa. Ay, salamat po. Kaya tay kuha imong spot tayo. Imuha man ang kurta. Oh. Nato ihatag nimo tay. Oh. Para madugagan, nay. Ha? Salamat po. O, napa tayo? Ay, salamat. Oh. Mo na giingon nay basta mahatag ta. Ha? Tagaan mo na bayong panglawas sa Ginoo. O kanang hatagan pa mong taas ka kinabuhi. Salamat sa Ginoo tayo no. Karon tayo napa tayo. Pangpalit na ninyo og bugas kani oh, sudan. Ay, Dok. Salamat to kay duha na kay kilo itaw mo na palit bugas karon. Mao. Oo. Wala mo halin tay. Minum sa kita galing karon. Mo na sukalin. Oo. Minum sa galing karon daw. Salamat. Kani tay, nay. Pangpalit ninyo og sudan niyo. Oh. Salamat sa Ginoo dong. Oh, sige ra. Panalinginan mo nay, mo na giingon nga. Kamu po dong panalangin ng sa Ginoo. Pasalamat at kanunay sa mga grasya nga atong naabot na ya. Bisan sa atong kawadon, di nyo nato kalimutan ang sampit ng kahit pasot, kahit tasan. No? Kaya mo may naghatag sa atuan na grasya. Di ba? So, sama ninyo na yun ay. Nihatag mo sa tao nga nanginahanglan og tabang ninyo. Manay gingon, basta nagay tao nga manginahanglan, ato din tagaan ay. Mulan dako ko pasalamat sa inyo taya. Isa ultimo ra inyong gihalin ay tayo gihatag yun ninyo sa tuwa para makatubay lang ko. Salamat. Sige. Tay. Tay. Salamat ha. Sige. Hamping mo kanunay doon ay. Sige tay. So karon na tayo na-discover ka duwa. Mo ni ang PH Rush. Atong nindot mo mga ma'am sir. Mo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos.
600. 1,900. 160. So, karon nga, dagan ako yung 100 pesos na siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na mo no, nasa comment section ng link. Paalalar na bawal ni sa mga bata kung sa mahilig ko mo dulaan ng online game. Kung kani nga promosyon mga sir, dili ni para sa akong kaugalingon para po ni sa atong mga katawan dito sa bukid. So, inautong tanan mga sir, ngayon ko masabtan.